Wala pa gani makapahuway gikan sa 7.4 magnitude nga linog nga mitay og sa Manay, Davao Oriental ni atong Biyernes sa buntag. Miuyog na sab ang maong dapit pasado alas 7 sa gabii sa susamang adlaw. Apan kini dili tungod sa aftershock kung dili gumikan sa lain na sab nga main shock nga adunay 6.8 magnitude. Ang maong back-to-back nga main shocks gitawag sa FIVOLCS og doublet earthquake. Again, ang tawag natin dito would be doublet. This means that these are two closely timed quakes happening nearby. So this is not the first time na nangyari po ito along the Philippine Trench. Noong 1992, on May 17, 1992, we have magnitudes 7.1 and magnitude 7.5. Separated only by around 26 minutes. And these two events were only 20 kilometers from each other. Asoy ni Winchell Sevilla, hepe sa Seismological Observation ug Earthquake Prediction sa FIVOLCS, nga tungod sa kaduol sa oras ug lokasyon ni ining duha ka linog, maglisod sila sa pagtumbok kung asa gikan ang mga aftershocks. Busa, tingbon na lang kini nila og ihap. Sa pagkakaron, mokabat na sa kapin 800 ka mga aftershocks ang ilang natala sukad sa linog kagahapon. Mas po na yung mga aftershock counts dun po sa ating mga updates. Combination na po ma'am ito ng magnitude 7.4 at magnitude 6.8. Sa kadahilanan nga po na nag-occur itong dalawang earthquakes nito halos magkalapit sa isa't isa. So mahirap na pong i-distinguish kung ano pong aftershocks yung associated sa dalawa. Matud pa, dili kini ang unang higayon nga dunay doublet earthquake sa Philippine Trench. Nahitabo sab kini ni atong 2023 sa Hinatuan Surigao del Sur ug ni atong 1992 sa Manay, Davao Oriental. Samtang giklaro sa direktor sa FIVOLCS nga walay koneksyon ang doublet earthquake sa Davao kagahapon ug ang linog sa Northern Cebu ni atong September 30. Wala pong connection po yan. Yung nag-generate ng lindol sa Cebu, yung magnitude 6.9 last September 30 is the Bogo Bay Fault. Dito naman, it's the Philippine Trench. So magkalayo po sila, wala po silang connection, hindi po sila related. Sa laing bahin, bisan og wala pa kahingpit og bangon ang Sugbo human sa maong kusog nga linog ni adtong Setyembre, wala kini nahimong babag arong mutabang ang mga Sugboanon sa mga igsuon ni ining Davaoenyo. Dayong gilusad sa mga opisyales sa local government units ang mga relief operations sama sa Cebu City LGU, diin gianunsyo ni Mayor Nestor Archival ang pagbukas sa ilang donation drive nga andam mo dawat og mga pagkaon, tubig, sanina, hygiene kits ug uban pa. Samtang ang provincial government tabang pinansyal ang planong ihatag ngadto sa mga taga Davao. I can't mention pa yun the amount because it has to go through the PB. But once the provincial board approves it on Monday, which is their scheduled session, we will immediately announce and we will immediately turn over to Davao. Padayon sab gihapon ang Kapitolyo sa pag-asikaso sa mga biktima sa linog sa Sugbo. Pinaagi sa pag-umol sa ilang Combate Cebu Task Force. Lakip sa ilang mga lakang ang pagpadala og mga mental health workers sa norte aron matabangan ang mga biktima nga nakasinati pa og trauma ug kabalaka. Rehabilitation or for recovery effort man guni ang Combate Task Force. So, ang na-discuss gahapon is really on the structure. Ang cluster manggod nato karon infrastructure and housing, health, social services and livelihood, na environment, land use and preparedness cluster, na economic recovery and private sector engagement, and then na information, communications and volunteer mobilization cluster, and then na monitoring, evaluation and accountability cluster. Kini sila Zamay Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.